Kita na to sa mga kuan na to. Ito ni live. So guys, good morning, no? Maayong takla sa Kabuntagon. Live ta karon diri sa office. Live upload tani sa YouTube karon, no? Live ta karon diri guys. Mao ni ang mga trustee admin sa It's Global World GOI 101. So Good morning. good morning. Kani si Dato Alex. o sa nga ni si Dato butangan taningan. Si Dato Kalinaw. dili si Dato Tigbantay. Ito. Kani si Bae Ayaw po ba? Bainay. Ayaw Dato. So dili siya nano yung mga password guys, no? So mo ni ang among bangko, China Bank, ayaw niya si Bae. Okay. So naka-link na ta. Kani. Hello.